Gikalipay sa Archdiocese of Cebu ug sa kagamhanan sa lungsod sa Boljoon ang giluwatang desisyon sa National Museum of the Philippines nga ibalik na ang mga pulpit panels sa simbahan sa lungsod sa Boljoon, habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Base sa official statement nga gipagawas sa NMP, giaprobahan ang rekomendasyon sa pag-uli sa pulpit panels ubos sa mga kondisyones. Apil na nini ang pagsiguro nga maampingan ug mapreserbar ang giisip nga national cultural treasure o kandidato gani usab kini sa UNESCO World Heritage Inscription. Gimanduan usab sa board ang Director General nga mopahigayon og diskusyon uban ang Archdiocese of Cebu sa labing dali nga panahon. Ang naisang kalambuan gihangop sa simbahan ug mga opisyal usab sa lungsod sa Boljoon. Malipayon nga mabalik na sa Boljoon ng pulpit panels. A test of faith and gidugid sa mahal na biring ng atong pangadji. So atong kanang yun, atong strengthen mo ba ang atong relationship sa Ginoo. Such gesture of the National Museum proves a lot of things, no, and good things as well. Una, it's not only recognizing the rightful claim of Boljoon as the rightful owner, but it is also a truly recognition of the voice of the community in their pursuit for the valorization and the management and the protection of their own cultural assets as